Hi mga katiktik, karon birthday ni Kate. Mo adto namin dito sa ilaha sa Bogi. Happy birthday, Kate. Birthday kit, regalo na ko. Salamat kayeng. How'd sikit? How'd sikit? Salamat Mami Inday kay mangjatag na kuan ng ligaro ay ligaro. Gaw-gaw og kuan. Ulig di aman ako sa prem buglo ko to gapon god. Sa to naman dito tamdo ito gapon. Gaw-gaw. Kamen ba kimit ay. Paton. Kung mag-init lagi itong manok lagi. Pwede manok pre. Aya. Ah, gracias. Ay mga katiktik nagkuan pamigmanok kay. Di ana manggitit-kit ba basig. Mangiti ba? Abot na lang sa dugo. Buhi pa manggod ni dagan kay dugo ang mga manok. Uy, ano? Buhi pa na. Dali na. Dali na. Buhi pa na. Eh. Terus. Ana, upa na sumubok. Happy birthday. Love you. Happy birthday, kid. Love you daw. Lagi pa. Bakit naman kaning dako, kit? Di man na malihok kung ginabutang ang kuwan, di man na malihok kung gabi na. So na si Lola, guys. Sikit. Ay, ang cake.
Ang winding. Uy. Karon pamalay ka. Uban lagi ko nila. Ang winding! Oh, May gabi! adyong gabi isad. Mantaron la. Ay mga katik-tik, di amin na mirti mi sa kangkit. Ang winding! Magpag... Siga na dito la, balay. Ah, Nga brown out pod. Wala yun na may kuan karon sa gym. masiga naman eh. Tawagan naman. Sabi na tuwang si Ula. Unsa? Sabi na tuwang. Hapit na tuwang. Teka rin, nakanaog. Uy, bang sa kuan. Isabit naman. Sudan, gonggong sudan. Ito sulod. Diri sa long. Ha? Diri ba isabit diri, bebe. Sud kayong kanon la kay sighangin la ba dili maluto ang kanon. Oo, gani. Karoon na di naglong agabi eh. Gani no. Nang tingagi ko sila ngit-ngit nagi-trabaho. Kanina pa man ang buntag. Dugay ka na luto. Abo! Sabi kasi ito. Okay ba? Uy, pwede po, hangin na di ay ari di ay maura manunod doon. Musika na kuan. Ito lang to. Wala na ko di kuan. Agoy, pwede ko natin yung mga kuan. Danang. Ang gala ko siga-siga yun. Namatay. Laban. Cake. Gam, siga-siga na lang to lang to. Laban ako. Yawag, keep ni keep, oy. Basketball. May ice ga. Kumpo, ano. Skit-skit. Kit, basketball. Uy, nag-una-una naman ni kaon. Nilalagay. Dua na mo itong ako lang to. Ang ganda dito sa balay. Sa balay. Great sikit. Dikit. Lama pa. Yan, may ako nagsalina. Ito na yung drink. Cross. Oh. Napalitan na po ka. Ma! La night tigulang ra ba si 70 anyos. Gipatay ni yung katabang. Uy. 29 anyos pa. Karoon pa ko nakadungog nga na ay taga diri sa Pilipinas nga mapatay, di ba ang mapatay o katabang tagagawas ra. Karoon pa ko nakadungog, haman na pita. Sa kabantian daw la sa deka. Uy, duol ra sa ila, bibing. Sa may masturyan mo lang as tigulang naman nakapatay pa man gyapon. Ako, kanang ang ako ikastorya sa imo. Ang ako ikastorya ni mo, Ter, bisang dili ta magkaila, no? Kanang wala di ay kay kahadlok sa Ginoo kay himpatay man kaniya nga. Kaya bisay kita ang atong edad kay si Tinta naman si pila siya. Si Tinta. Si Tinta naman kaka, ikaw, ako si Tintay Noybe ba? Ug sa adlaw pa ba nga, kita sumasalop na ta. Ang katong imong ipatay, sumusubang pa. Dako pa unta na ang higayon adto ba? Kung ikaw katabang man nimo to, dili unta na nimo kung wala ka makagusto sa iya nga pagkakatabang. Gipauli nimo sa ilaha. Kay kam na gipatrabaho ra gani sa ginikanan kay pobreng taon to sila nga. Maayo na makatabang palit bugas, palit unsa diha. Imo na may noon siya gipatay. Wala na kay kahadlok sa Ginoo. Unsay mong gibati ato la tong pagkabalo nimo? Na, wala ko'y tulog. Pag-istorya gabi, ako nagikabdi kinagkuang-kuan dyan ko sa kakuan ako ba? Nga ano gipatay dyan siya. Manang magmamayilak ko sa gabi, iwa ko tulog, magilak ni mo. Nagilak ko. Karoon pa ko nakadungog nga. Sa Pinas na naigit patay nga masubo. Wala, oy. Kung wala ang tanda, kay gusto ato nga kuan. Gani lang ano masakasukula no. Basin tulog ba? Siguro to siya ba, tulog. Tulog na siguro. Gibagbagan, magmartilyo. Unya, karon ingon para mga dili isulod sa silda kay senior citizen. Unya, pagtanaw na ko sa kuan, ay kahayahay niya. Natap-laptap pa siya. Kung maugahan ni nang dili day presyohon ang senior citizen ipagawas, mupatay na lang siguro. Mupatay na lang ano ba, mga mong patay na rin mapresyohon na siya. Muna, nakalabot na ko, maugaling na.
Ako nga noon na maingon sa ko nga, dili po di ko mahadlok. Di ko nga mahadlok ko sa Ginoo kay mubaw sa magintay ko. Di bang ako kapungot ba makakuan ko ba? Magilak ko mga katik-tik nito ang kay sabo akaingon ko sa lain renason ang mapatay og mga katabang. Yung ikaw makaengkwentro ato la, itong tigulang. Na, og ako pa yung kintahay anak, ikaw amo sa akong anak. Ingkwit, nagkagita unsa ang ikamatyan sa akong anak. O gimartilyo na, mamartilyuhon ka sa kabaw at sa pakot lang ko imuliog. Ng lechon, belly. Wow, kalami! Ang sarap-sarap! Wow! Ay mga katik-tik, hindi kay di ano unta namin pagdak naman sa ninuuning ulan. Isuwa ko lang, nirita ng belly. Diba kung ginisyung-isyung na ninja ka asa dapit sa pakte. Ice cream, ba't babasa itong ice cream? Ice cream daw. Wala, Ay, kinasang yun eh. Ito lang yung abri niya eh. A few moments later. Ay, mga katik-tik, dahil malhin mo diri sa cottage. Kay dito, siot diri kay Luagman. Di ana mo diri o. Lata na. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Kate. May dalal, pagani! May the Lord pa di ay sang. Ay, may galord pa day. Lagi ka di. May galord pa daw. Isa. Huyop ka? Balik ako. Kay giningaw kanimo. Dili sa'yo. Ngayon kalimtan ka sa dayon. Tuyo ko na kato.
Saman? Sabi dyan ko kaya tablo ko. Ha? Sige, sige. Naligo lagi ni. Baktambleng, baktambleng.